Welcome to our channel. And welcome sa atong mga new viewers ug ayaw mo kalimot sa pag-subscribe sa atong YouTube channel sa Radio Drama Bisaya. O click na lang pud mo sa notification bell below aron ma-notify mo sa atong mga bagong uploads. And daghang salamat sa pagpadayon ninyong pagsuporta o pagpadayong pagpaminaw sa atong mga nagkadaiyang Drama Bisaya. Maong just chill and relax and enjoy the drama. Idana Ibarra. Puro man og kutsi na ni Sir Nelson. Oo! Hala! Si Nelson yung naabot! Ay sugata dito Bads. Og paditso adan din Ako suka to nang! Malagay, badong, Oo, sama-sama. Ayaw gyud pagkumpiyansa, ha? Atong sil kanunay ang gisulti ni Idana na tuntanan. Pastilan, kulbaan may nung kong kalit inoy, ay. Mo lagi. Sinalakaw na, Bads. Pag-amping lang si mong kaugalingon. Alin ako noy, nang! Sugato na ko siya! Iho, anak. Salamat sa Ginoong nahibalik ka din higaron. Papa, niyanhigyo ko karon din Karon, ipaabot na ko ang mensahe ni Idana para sa tanan. Nga unsa, Nelson? Nga pahibaon sila si Hippie ug si Mayor nga ipaatras ang ilang operasyon pagsuong sa kampo ni Iyo Tuling. Nagkita ba mo ni Idana? Oo pa. O mao na iyang hangyo nako nga pasultihan gyud ang tanan nga dili pa hilabtan si Iyo Tuling kay delikado ang kinabuhi sa tanan kung ilang samukon ang teritoryo ni Iyo Tuling. Unless di, unsa ba ikasulti ni mo, anak? Papa, mura gusto gid si Nelson. Di ba mao man ni panugon ni Idana diha nimo badong? Oo! Mo lagi sulti sab ni Idana na ko nga. Palikayan yun si Iyo Tuling. Apan wa ko makasabot ini. Pa, ngano magkuulmang ka? Sundan man ka nato ang tanang gisulti ni Idana. Unya ano magduduha man ta sa pagsunod niya? Ang akong yuna-una, kung unsaon ako pagsulti si Mayor ug si Hepe. Mutabang ni pagpasabot ni Mayor pa. Bitaw papa. Mutabang sa ko sa pagsulti sa mayor. Kinahanglan nga mag-amping gyud ang tanan ini. Kay delikado ko natong supakon ang tugon ni Idana. Kinahanglan nga karamdayon pa. Atong atuon si Mayor sa iyong opisina. May nang mapasabot ato siya sa personal ron wa na daghang inosente pa nga mapagan ini. Pero yun na, Nelson, yun na pa. Amo una ning laruhon kay ang naabot nga balita namo dinhi nga nabihag kuno kani Tuling. Dili na tinuod papa. Kinsa man sulti ninyo ana ha? Sir, pasaylo ako ha. Ako og si Idana, nakakita nimo kauban si Iyo Tuling. Paminawan ako ninyo. Tinuod nga akong gikaistorya si Iyo Tuling. Ako nang gihimo tungod kay gusto na ko nga mahunong na ang iyang mga binuang. Ako siyang gihangyo nga di niya hilabdan ang mga tao. Mao ko na labing tinuod nga rason kung nganong ako gid siyang gipakigsultihan. Pero dili ba usamang kamangtas kana si Tuling? Ano wa makaniya unsaa, Nelson? Ang tinuod pa, wainhay mo si Iyo Tuling nako. Tungod kay naa si Idana. Nagpaluyo sa akong gibuhat. Ug dili siya makahilabot nako. Pero naglibog mi, kay lahi ang gisulti ni Idana namo, nga ikaw kuno, gikontrolar ang hunahuna ni Tuling. O nabiligro karon ang imong kinabuhi. Dili na tinuod. Nasayop lang ang pagsabot ni Idana bahin ako. Pero ang tinuod, kung na kontrolar pa ko ni Iyo Tuling, di unta ko makahuna-huna og kaayuhan para sa tanan. Mao bitaw misulti ko nga dili pahilabtan si Iyo Tuling. Pero nga dili mabutang sa dakong peligro ang mga tao. Ilabi na ang kapulisan nga dunay plano nga ilang tandugon ang kampo ni Iyo Tuling. Ang buot man nimong ipasabot nga nasayop si Idana? Ha? Sa paghatag og impormasyon na mo? Papa, dunay punto si Nelson. Dili na nato lalisan. Gamay ra kayo ng butanga, Papa. Ang importante nga nalipay ta nga nahibalik ra si Nelson dinhi nga safety.
ug watay angay kabalak-an niya. Hinuon papa, kinahanglan nga muhimo dayon ta sa atong aksyon ini. Kinahanglan nga pahibawon dayon si mayor og si hepe aron malikayan ang dugoon nga mahitabo. Bueno, sige. Akong tawagan og una si Hipe. Pahibaw din ako siya ini. Oh, sige, paibawa dayon pa. Samtang doon na pa'y panahon nga iatras nila ang ilang misyon. Sige na kaya ko. Ginuok ko. Sakit ko ba? Saon man nato ini badung taon ni mutiil taon. Uy, Umagaw. nagkagrabe na nabagid ang mga nuka nga nanggawa sa tanang kalawasan ni Puldo. Oh. Ambot unsa na nato ini ay nang imak. Wa pa bigitaw muduaw si Dana nato. Kutlas. Kapoy na kaya ko lang. Ubagaw. Gusto na kong mamatay. Ayaw pagpakawa sa paglaom Puldo. Ay ko pikas bibi. Hindi ka matamakan unya ka. Maabot talaga ito si Idana. Sige Bitaw, lang, Noy. maabot lang. Maluwas lagi Dana. Tambalan na imong tiil. Pwede sa balik-balik ka na kung tingin mo sabot kasakit. Badong. Tinipalagdulot. Ako hindi na ako magwandang kasakit. Hoy ako. Wala ko magkasabot ko gipati. Dagang nanurong yun yung hubag ko tiil. Nang Puldo, man nang tika. Noy. Sagot ako ba doon? Noy Puldo. Karong adlaw Noy ba? Karong adlaw Noy. Mubalik ko to sa kitagawang Idana. Ako sing adto na ron. Pahibawon ako sa naitabo nimo. Noy. Lakaw ba doon? Adto ada yun siya o paybawa sa sitwasyon na mo din ha? Ay kabla ka nang. Kalda yun. Mulakaw ko. Pasensya na kayo ka, Sir Piping. Di na mahimong i-pull out ang among team. Nakaposisyon na ang tibok tropa. Pero Chip, delikado kung ipadayon yun ang pagdakop ninyo ni Tuling. Masinog mabutang sa dakong peligro ang imong mga sakop. Wami mahadlok ni Tuling, sir. Dugay na siyang gipangita karo sa balaod. O kinahanglan nga tubagon niya ang mga reklamo batok niya. Pero Chip, Pasensya na, sir. Wa ko'y mahimo kundi ang pagsunod sa mando sa balaod. Kinahanglan nga madakpan yun na mo siya. O sa barang gusto nimong ipangutanan ako, Leslie? Kuan Nelson, gusto lang namong klarohon ni ang tanan. Tinuod ba gyud nga imong gikaistorya sa iyo tuling? Oh, tinood na. Ako siyang gikaistorya. Aron nga, dili na unsa ako ng mga tao. Ilabi na ang kapulisan. Maayo. Nakaday kay mis imong kaisog aron ato bangon gyud siya. Tinood na, Brad. Nalipay kami nga naminaw ni mo. Tinood yung kang iso ka pagkatao. Pero Nelson, kung tinuod ka nagkaistoryahan ay gyud mo ni iyo tuling. Wa ba siya mga tugon diha nimo? Basin og makatabang mi aron makabot nato ang kalinaw sa atong dapit. Yun na, Leslie. Diin man mo ni anang inyong kwintas. Ha? Kuan? Wara ni kaso, Nelson. Dugay na rin na mo, Brad. Dekorasyon na ni sa mong lawas. Bueno, doon ako'y gustong isulti ninyo nga sikreto. Sige. Sultihin mi, Nelson. Pero, kinang di mo masaba na ini. Kang bisan kinsa. Oo, usam na, Brad. Sulti imik, maminaw minimo. Leslie, isip imo kong iksuon. Gusto ko nga inyo kong tabangan na ini. Para makabot na to ang tinudanay ang kalinaw. Kinang makuha na to ang agate. Unsa man ang agate, Nelson? Usad siya kabato nga naagkaroon ni Dana. Mao ka na gusto makuha niyo turing. Aron makabaton kita og kalinaw sa ato dapit. Bato nga agati. Para unsa man na siya, Nelson? Butang ka na nga iya niyo tuling. Nga gusto niya mapawi ikikan ni Dana. Kung iuli lang unta ni Dana ang maong butang, tingali makapataw na kita og hingpit nga kalinaw sa ato dapit. Ug dili na mabutang sa dakong peligro ang tanang katawhan. Nelson, nagkita man gid ka mo ni Idana. Wa ba nimo siya sultihi bahin ini?
O kung sa maginaan ang batuha nga giilog man di ka na ni Idana. Sigon sa akong nahibawan, kanang butanga, adunay talagsaong gahom. Ugma ko ni sikreto ni Idana, nga makapanambal siya sa tanang matang sa sakit. Unsa? Mao ba? Oh, mao nga, tabangi ko ninyo. Kung makita ninyo si Idana, sortihi siya. Hangyo na to siya. Niihatag na lang niya ang agate. Oh, wala ka, Brad. Tabangan nyo ka na muna na. Ayaw ka bala ka, Nelson. Magtinabangay ta. Isip imo ming igsoon. Dili ka na mo pakyason. Sangan sa kalinaw sa kinatibukan sa atong dapit. Kinahanglang makuha ug mauli nato ang batong agate ngadto ni iyo Tuling. Ni Ana, naagit sila. Nangahas gid sila sa pagsong sa akong teritoryo. Ay, gusto gid nila nga makatakamtam og pait nga kamatayon. Pues, patilawon tamong tanan sa akong kabangis. Hutdon tamong tanan og kamatay! Ready to engage. Subject is visible. Sorry, sir. Negative. Negative. Hello, all force must engage. Sir, static. Negative. Negative. No! Nandito! Abort! Abort mission! Atras mga kawan! Gino ko! Nalik kayo ta! Kupot! Kupot mo sa mga kawan! Kupot! Usa ka tukusog kayong linog, Puldo. Mak, biyahe ako din luwas ang imong kaugalingon. Kinuo ko. Dili mahimong biyaan ti ka din, Puldo. Bahala na kung siya mahitabo, ubanan ti ka din, Maulagi. Basta nagmuuyog na sa bangyuta. Lakaw na, Mak. Ayaw na paghuna-huna na ko. Dili, Puldo. Bahala na kung siya mahitabo, magpabilin ko ni mo. Ay, Mak, sige na, Mak. Kami uyog na sa bangyuta ko, sukayo. Ginoo ko, luwas sa in town, me. Lakaw na, Mak. Biyahe na ko din Biyahe na ko. And there you have it, everyone. Stay tuned sa atong next episode. Bye!